Guys, good morning sayo kay gabaha. Sugod paggabi Ara. Nani mga kahoy sa bukid ang gawas na. Diba, ang gawas na mga ano sa bukid, yun mga kahoy ganiha unta ni kanang pagsugod. Kita niyo kung dagko kay kahoy nga nangaanod. Kani is ano naman Moni among suba guys dayon. Moni among balay. Simple kayo guys, duol ra mig suba, di ba? Apo ako mga anak ko, ako asawa, lantaw-lantaw lang ni nagmonitor mi sa dagan sa tubig. Napoy